Suma sa atong gituki kaugalingon nga mga figures sa Philippine Statistics Authority. Perting daghana pa, minilyon pa ka mga pamilya ang gipanggutom. Ang di kaabot sa ilang panginahanglan kada adlaw. Apil na ang ilang panginahanglan sa pagkaon. O nakapait, sa tanang probinsya, ang probinsya sa Sugbo mo'y kinadaghanan o mga pobre. Supposedly, magkinadatuan nga probinsya, kita'y kinadaghanan o pobre sa tibuok Pilipinas. Sa tanang rehiyon, 17 ka rehiyon sa Pilipinas, ang atong rehiyon, Central Visayas, mo'y kinadaghanan o mga pobre. Sa tanang rehiyon. Of course, usa sa mga rason ana kay ang Cebu province is the most populous province in the country. Pero ang percentage, ang gidaghanon sa atong mga kabos, ikumparar sa tibuok population, mas taas kaysa mga kabos sa ubang mga rehiyon. Sa tibuok Pilipinas, 22% ang mga kabos. Sa ato pa, slightly more than 1/5, kapin-usa sa kada 5 ka mga Pilipino ang kabos. Sa Sugbo, 32%. 1 of 3. Usa sa kada 3 ka Subuanon pobre. Yan niya ta magpuyo sa kinadatuan nga probinsya sa Pilipinas. So hain man padung ang binilyon ka pesos nga katigayunan sa probinsya sa Sugbo. Kinsa may nabuhong sa kwarta sa probinsya sa Sugbo ngano nga ang 32% sa iyang katawhan di man gani makapalit og igong pagkaon o mga panginahanglan sa kada adlaw. Kana official figures na sa Philippine Statistics Authority. Muna ang itamparos sa Malacañang ngadto sa ilang presidential advisor nga si Larry Gadon. Dili na imaginary, dili na haka-haka. Minilyon ka pesos sa atong gasto anang mga surveys, anang mga pagtuon nga gihimo sa Philippine Statistics Authority. Ug bawon ang atong gobyerno nga motuo anang mao mga figures. In fact, kanang figures sa PSA mo'y angayang basihan sa atong policy making. Dili kining mga pantasya nga sabwag ni Gadon ug sa ubang mga propagandista sa Malacañang.